Ang sakit nga sangla kaniadto wala pagid kini say tambal. Ug ang tawo nga gisangla murag sinalikway sa katilingban sa komunidad kay ibutang man kini sa kalugar nga kundiin layo sa komunidad. Kuno galing ana sila magpaduol sa mga tao, kinahanglan nga aduna sila ang mga taong mahibalo nga adunay sanlahon nga duol kanila pinaagi sa pagdala og bell aron masabtan nga adunay mga tao nga sanlahon nga duol silang palibot ug aron dili sila matakdan kay kining sakit nga sanla makatakod man. Dili lang physical ang gibati nga kasakit sa tao kaniadto nga doy sangla, pati na emosyonal ug spiritual. Dako ang ilang panginahanglan sa Ginoo tungod sa maong sakit. Og ngano man nga nahasulat man kini diha sa ebanghelyo, nahaapil man kini sa ebanghelyo. Tungod kay aron sa pagpakita kung unsa ka mahigugmaon ug maluluyon ang Dios diha sa tawo. Ug dinhi atong nakita ang duha ka lihok. Una, lihok sa Ginoo ug lihok sa tawo. Una, ang Ginoo mismo mo'y unang milihok. Sa unsang paagi ang Ginoo milihok tungod sa iyang gugma alang sa tawo. Una, nagpakatao siya mianhi sa kalibutan aron sa pagdanag sa katawhan nga naa sa kangitngit. O sa iyang pag-ani sa kalibutan, misugod siya siyang misyon. O una niyang gisangyaw, maugayod ang paghinulsul sa mga sala. Iyang gisangyaw, hinulsuli o biyai ang inyong mga kalapasan, ang inyong mga kasalanan. Siyang unang milihok, alang sa mga tao, sa pagsangyaw, sa maayong balita. Siyang unang milihok, siyang unang nagpakita, siyang gugma o kaluoy sa katawhan. Ikaduha, ang lihok sa tawo. Sa ebanghelyo atong nadungog, nga kining tawo nga nasakit og sanla, milihok usab, miduol ngadto sa Ginoo, mihapa ngadto sa Ginoo ug nangayo sa iyang kaluoy. Ug pinaagi siyang lihok, ang Dios mipadayag siyang gugma ug kaluoy sa tawo ug iyang giayo kining maong tawo nga nagpakiluoy kaniya. Nangayo siyang kaluoy. Mga igsuon, karong panahuna, I do not know kung doon na pa ba'y sakit nga sanla o leprosy o kung doon na man gani, aduna na kini kayuhan, aduna na kini tambal. Pero ato kininda doon ngadto sa itong espirituhanon nga pagkinabuhi. Kay lagi, dili lang physical ang magkasakit ka nato, kundi emotional and spiritual. Unya adunay mga sakit nga bunga sa atong mga binuhatan. Meaning to say, bunga sa atong mga sala. Muna nagkinahanglan kita og kaayuhan. Kung ang ato ang physical, kung atong lawas magkasakit, aduna kita'y kadangpan. Ana ang mga hospital. Akong din adto kita magpa-check up. Magpa-hospital kita aron kita mamaayo, aron makita kung unsa ang findings sa atong sakit. Pero ang atong kalag-usab, magkasakit usab, ang atong espirituhanong kinabuhi, aduna usay mga sakit, aduna usay sangla nga mutapot niini. Nga inanay mukutkot sa sistema sa atong kinabuhi. Ug dili nato kini mabantayan, posible nga malaglag kita ngadto sa kaalautan. Kung dunay hospital ang ato ang physical nga lawas, ang atong kalag aduna usay hospital. Mao ang simbahan, particularmente diha sa sakramento sa kumpisal. Kung sa may giingon ni Jesus, ngadto sa sanlahon nga tawo, miingon siya, lakaw ngadto dayon sa pari og pagpahiling kaniya. Lakaw ngadto sa pari og pagpahiling kaniya. Mga igsuon, sa ato ang pagpakabuhi nining kalibutana,
Dili nato malikayan, matag karon og unya makabuhat gayud kitag kalapasan. Matag karon og unya makabuhat kitag kasal-anan. Ug ang mga sala nga atong nabuhat mao kina maghatag og sakit sa atong kalag. Maghatag kinig sakit diha sa sistema sa atong pagkatawo. Ug nanginahanglan kitag kaayuhan. Nanginahanglan kita sa tuang Ginoo. Nanginahanglan kita ni Jesucristo, ang atuang divine physician. Ug asa man kita manghinlo, asa man kita mudangop aron mamaayo ang sakit sa atong kalag diha sa sakramento sa kumpisal, kay atua didto ang atong divine physician nagpaabot kanato aron kita malimpyuhan, aron kita matambalan, aron atong kalag matambalan, ug yang panguhaon ng mga sakit nga nakatapot diha sa atong kalag, ug mabag-o kita, mabalaan na usab kita, mabalik na usab kita ngadto sa kabag-uhan. Hugasan kita sa Ginoo sa iyang dugo aron mugilak na usab kita diha sa kaputi. Mabag-o ug mabalaan pagbalik. Mao na makigsunan ko ni Kristo. Ang ebanghelyo usab nagpahinumdom kanato nga angayan gid kita nga mudangop sa Ginoo matag karon ug unya kung kita makabuhat og kalapasan. Aron mamahimo kitang takos sa pagdawat kaniya diha sa santos nga Eucharistia, diha sa santos nga misa. Ang Dios kanunay nagpaabot kanato sa sakramento sa kumpisal. Ug human sa sakramento sa kumpisal, nagpaabot siya kanato ining santos nga Eucharistia, nga kundi siya atong pagadawaton. Mabitaw nang kanunay ako nga nagpahinumdom nga kung aduna kitay mga kalapasan, aduna kitay mga kasaypanan, unya musimba ta nga wala kita makapangumpisal, musimba ta nga mga late na sa santos nga Eucharistia, moabot na ta nga naghumili ng pari, moabot na ta nga nag-first reading, nag-ebanghelyo, at unang likayan ang pagdawat ni Kristo. Again, nagdugang lang na sa atong sakit, sa atong kalag, kung kita mudawat siyang lawas, nga anaa kita sa estado sa sala. Nagpalig-on ka na sa demonyo sa atong kinabuhi. O nahimo ka ng block, o nahimo ka ng babag sa mga grasya sa Dios nga musulod sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Muna mga igsoon ko ni Kristo, kita usab adunay sakit nga mga leprosy sa kalag, sanla diya sa kalag. Busa matag karon gunya mamalandong kita. Susihon nato atong tagsa-tag sa kakaugalingon, o sisahon nato atong tagsa-tag sa kakaugalingon aron sa ingon makadangop kita ngadto sa Dios, makapangayo kita siyang kaluoy ug mamaayo kita, pinaagi siyang grasya ug gugma, pinaagi siyang pasaylo ug kaluoy, ug atong madawat, ato siyang dawaton nga lawas ug dugo diha sa tagsa-tag sa kinabuhi diha sa santos nga Eucharistia. Ug sa ingon ni ana, kung anaw kita kanunay sa grasya, dili malig-on ang yawa diya sa tagsa-tag sa kinabuhi, hinunua mopahawa pa kini siya kay dili niya kaya ang grasya sa Dios. Munang ang hagit kanato karon mao ang pagpabilin kanunay diha sa grasya sa Ginoo, pagpuyo kanunay diha sa grasya. Ug atong pangayuon ang tabang sa batang Jesus nga si Senior Santo Niño, nga kundiin karong adlaw atong gisugdan, atong giablihan ang pagpangandam alang siyang kapistahan. Nga pinaagi sa iyahang paggiya kanato isip usa ka bata, kanunay kitang malamdagan, kanunay kitang madanagan sa iyang kahayag aron mahalikay kita sa kangit-ngit nga mao ang sala. Ug magpabilin gayud kita sa Ginoo, magpabilin kita diha sang grasya ug gugma aron makaabot kita ngadto sa iyang gingharian nga walay katapusan, o maangkon nato ang hingpit nga kaayuhan. Hinaot